bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon ug pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon, mupangga, magmalig-on ug magmalahotayon. Kay ang gugma ug himaya sa Dios magadan-ag diha kanimo ug kanako samtang ikaw ug ako maga Panibaya sa kabuntagon. Siguro nga kagabiun ang Diyos na nuktok o nagahandong nga sa kasing-kasing musiya pasugyon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmatang, bitisiw sa kabuntagon, unang timbaya kanimo Sabado. Good morning. Good morning. Well, mga kapaglaom, this is not a live broadcast. This is a recorded broadcast. So, mga migpasaylo na tungod kay ganahan unta aming makikauban sa inyo live. But our technical teams are, they're not present at the moment. So, na sila sa somewhere layo. Anyway, si Ate Charm na siya gusto istorya bahin sa iyong experiences karon. Si Manaha kay, tinklasin na. Si Awing di ka sabot ana, si Bing di ka sabot. But kita ate, ato ng forte. Yes, we would like to congratulate the Department of Education sa inyong malampusong pag-open sa atong class 2015-2016, school year 2015-2016. And ako po congratulate ang mga parents nga nag-send sa ilang mga kabataan sa school. And I hope nga next week ang inyong mga kindergarten pupils, inyong mga grade 1 nga mga anak, dili na ninyo ubanan sa mga classrooms.
Ikaw ba Bing, naka-try ba ka na grade 1 sa una? Giubanan ba gyapon ka? Wala, te. Sa una, sa Kahit panahon nila kailan. ni Bing o ni Awing, wala pa yung brigada man. So, Wala wala silang brigada. experience na malimpyo-limpyo. Sabi ni si Awing, musibat siya. Musibat pa. Mukhaon atong pre nga pulburon sa una. Well, exactly. But I am sure, nindot yung kayo experience ato mga parents, especially kung ayha pabitaw na himong parent nga nag-send sa school. That's Yeah, right. murag mo ko na kanang murag one of kaya dili nila malimtan nga moment nga ila first day sa ilang klase ila ang anak ilang gihatod. O, Yes. Pag first day sa klase, ang pinakasulubog ni Awing, kato yung pinakabago yun. Mo gina ako nabantay. Mo na tinudwi na Awing, no? Oh, yes. Anyway, Og ato pod nga klase man yung gisgutan, unyang hapon mahuman na atong wonders of the past. Yes. Atong ang pasalamatan finale. atong mga seminarians sa ilang pag-anhi dinhi sa Atrium. Ingon man, i-congratulate na to ang North Central Mindanao Conference administrators and staff sa ilang paghago together with ASI o sa Hope Channel. At the same time, ang mga staff po sa South Philippine Union Conference nga nagtabang yun nga ma-facilitate ang program. Ingon man ang atong mga sponsors, ang partner ni ining Wonders of the Past. that's Yes. right. Kung ato mga viewers karon, I'm sure bago pa lang sila kamata. Kung bago pa man sila kamata, atong haguon ng ilang utok, ato silang hatagan og something to think about. This time for our panghinuklog, aduna ko'y basahon and mga kapaglawom tabangi mi og sabot ani. Here we go. Every day may not be good, but there is something good in every day. Is that right? Maayo na po si Bing ana. Maayo na mo si Bing. Si Bing natin sala dito. Nasabat ako. Sige, ikaw, Bing, mo. Ikaw target Bing ba sa reflections? Ngano ako. Naman si Sir Anyway, magtambag. kung ano, everyday siguro kanang naay opportunities that or doors that would close us. But when a door closes, a window will open, I'm Yes, sure. correct. So naadyo'y good in every day. So sometimes, parehara na siya sa dead clock ba? Nga, twice a day, bisag makita na nimo siya nga wala siya function kay tungod kay daot siya, pero muabot man gyapon 12 o'clock in noontime. So kung 12 siya naputang, sakto gyapon siya. Kung pagka midnight, 12 midnight, sakto gyapon siya. Pwede So ba- ang clock na gyapon twice a day nga sakto siya. Actually, curious ko sa trabaho ni Awing ba? Ako, sa mo, kabalo-kabalo man ta. And sa teachers, kabalo-kabalo mangin mo kung sa mong adlaw. Sa trabaho ni Awing, curious ko. So, Awing, unsa may something good sa imong everyday? Is it kanang pag-uli nimo sa balay? Is it pagbiya nimo sa balay? Or pagkaon nimo lunch together with your family? Unsa may something good every day? Wala ko Nakurat idea. siya sa Mauna to. pangutana. Mauna to. I'm sure kanina si Ate Charm, every after mo uli siya sayang gikan sa trabaho. Well, every day pag uli nimo, there is always something good tungod kay feeling love man kaayo. Naman siya evil. Pero Murag naninuod ka sa karon, kuwaron da. Si Bing kinama Ha? si Jim. Okay. Ikaw da, ang kinsay Naabog ko yung mama o papa. Pero karon na special announcement si Bing para kanatong Wow. tanan. Okay. I know nga dili gyud good ang tanang mga episode pero karon na po medyo bad news pero na siya good news. Yes. Wala tay Bible trivia karon pero paningkamutan na mo nga next episode magbago ang style sa atong Bible trivia. I-try na mo nga mas manindot pa yun atong Bible trivia. Apan ayaw kalimot mga kapaglaom nga kami sa kanunay nagahimo og mga scheme aron nga mas maayo og mas manindot pa ang among pakigdugtong diha kaninyo. Watch out for the new modified scheme of our Bible trivia. Yes, mga kahigalaan, karon tiping ni atong episode, dili pa mo makalive o tawag sa mga labi na sa inyong mga greetings o sa atong Bible trivia. Next Sabat, pwede na mo mutawag o ipabot ang inyong mga greetings. Pero of course, atong mga kaigsuunang Noipi, mga Pinoy sa abroad, I'm sure na mo yung mga kapamilya, kay galaan, no? Kapuso din ni kapaglaom diri sa atong syudad. Ang inyong mga members pamilya, pwede mo nila pahibalon. Ako po ang iyon, yung atong mga kapaglaom pahibalaan ninyo, ang inyong mga kay galaan ubinas kinabuhi abroad, para po matabangan na tambal ang ilang kaminga o diri sa atong yutang Pilipinas o diri mismo sa ilang yutang natawhan. Gamiton lamang ninyo ang atong live streaming link. Ipaabot na sa kanila. Yes, dili man galita live karong buntaga apan inyong abi-abihon namong mainiton nga pagkauban ninyo karong buntaga.
Harana ba sa kamuntago ng imong giabangan kada Sabado? Karon nga Sabado, karon nga episode ang atong mga bisita, they call themselves Sunrise Sunset. Ato nang tanawon niya nganong sunrise, nganong sunset ang ilang ngalan sa ilang grupo sa harana sa kamuntagon. Mga kapaglaom, atong kumustahon unya ang eskwelahan sa Golden Boulevard Elementary School. Kung giunsa kini pagtukod o niaging tuig unsay napundar sa mga tao nga nasinugdanan nga nagahimo nini nga magmalambo kini nga mga school. Unya atangan nato unya taw-taon. Og musika, pampagana sa kinabuhi, pagtulunan sa kinabuhi, pagpadasig sa atong espirituhanong pagtubo. Kanatanan inyong atangan dinilang sa Panibaya sa Kamuntagon. Latest and delightful song rendition. First of all, Direk, kadyo lang kay Direk ka. Nasa ko'y gusto interview ako ipakita sa imo. Could you please step up? Come. Si Direk Kinsa. Who do you think this is? Unsa man yung may istorya ka, Charm, nga wala siya din ni karon. Ay, others kay siya. Anyway, thank you. Congratulations. Singer naman day ka. Sa Charm, dili pa. Sekreto na to na. I'm going to interview Ma'am Loida. Ma'am Loida, Mutana ko, Ma'am Loida, kano saan niyo papilon si Ate Charm sa grupo? Kabulo ko, di siya ganahan maingon, pero ako na lang iingon ba? Maluoy mo sa iya. Anytime. Bisan unsang oras welcome. Nganong, curious na ko, nganong sunrise, sunset? Well, sa ladies nga part, kasabot ko ana. Pero sa sunrise, sunset, wala pa kayo. Kaning sunrise ug sunset na mugna ni tungod kay compose magud ni siya sa mga young ladies ug once young. Katong young ladies, so assume jud ko, dili jud ko masayop, ikaw to, sunrise ka. Murag nabilang nagyud ko sa once young. Once young. Okay. Well, atong tingog di man mahalata. Kay kumutanta mo kanina, dili gini siya basta ba istorya ha. Di gud ko mangutang sa imo. So, seryoso ka, delightful. What a delightful song rendition. Thank you so much. Ma'am Loida, ang grupo, taod-taod na ba ni siya? Mga isa na may katuig. Okay, and then, do you have plans for the group this year? Pardon me? Do you have plans for the group this year? O nabo may atuan, bisitahon? Naay mga plano.
Ang among mga activities, for example, next week, mga tuman mi sa among retreat. So, magkanta mi ngadto whole Sabbath. Sabbath school and afternoon program. And naamantay mga kabatanunan diri kayong young ones gyapon or ones young. Pwede ba mo nila ma-invite silang churches? Kung, well, probably, pwede sila ma-invite siguro sa inyo. Pwede ba? Pwede sad, basta may panahon. Ang among serbisyo naglangkob sa mga buhi, sa patay, ug sa ubang activities palibot sa komunidad. Pero mga kapaglaom nato disclaimer, kung naay panahon, busy man gud sila Ma'am Loida, you're all professionals, I believe, right? So naay trabaho. Thank you kayo for having us, for joining Panimbayas Kabuntagon, for waking up. So, di lang mo nita early karon. Mayon ta ko nga early. Well, thank you. Thank you, Sunrise. It is choir. Mga kapaglaom, para mas maampingan nato ang atong panglawas. This time, together with Miss Leila, atong hibalo ng iyan na pong mga panibagong health tips on Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Bits. Are you experiencing infrequent and difficult passage of small amounts of hard, dry stools? Or are you having fewer than 3 bowel movements in a week? If you do, then constipation is present. Constipation, if not corrected, will result to hemorrhoids, fecal impaction, or rectal prolapse. Poor diets is a main cause of constipation. A diet high in animal fats, refined sugar, but little in fiber and fluids. In addition, lack of exercise, immobility, use of certain medications, poor bowel movement habits, and laxative abuse are also considered causes of constipation. However, a diet high in dietary fiber and increased fluid intake will help resolve constipation. Dietary fiber can be added to a diet by emphasizing whole grain breads and cereals, fruits and vegetables, dried beans, peas, and nuts. 3 to 5 servings of vegetables and fruits every day is recommended to prevent constipation. Water intake should be increased to 8 to 10 glasses daily in order to produce or develop soft stool. Next time you will experience constipation, try a high-fiber diet, drink water, and exercise, and you will feel good. This is Miss Laila reminding you, whatever you eat or drink, do it for the glory of God. Be healthy. It's a wise choice. Nagabalik kami diri sa Panimbayas sa Kabuntagon ug karon atong kaubanon ang mga bigatin nga mga tao dito sa Golden Boulevard Elementary School. Unya kini sa Church Bulletin. Atong kauban karon ang atong school principal, bag-o lang ni siya na-install nga school principal sa Golden Boulevard Elementary School. Ma'am Eden Almenye. Good morning. Good morning. Morning. And atong usapod kakauban bing. Kinakusga na itong Kinakusga. sponsor. Of course, bisa nasa ni siya ibanda ko, no? Si Ma'am Cora. Ma'am Corazon Wahiman. Good morning, Ma'am. Good morning and happy Sabbath to all. Si Ma'am Cora is the Golden Boulevard Elementary School Board Chairman. Kumusta ang atong pagdumala sa eskwelahan, ma'am? Ma'am Eden? Okay. Since this is my first year, nag-start pa lang yun ko, so daghan pang mga butanga akong dapat himuon, i-prepare for the start of the school year. Pero wala kay ka na stress, ma'am? Medyo. Di mo din malikayan ang stress to Dili everyday. malikayan. Stress, especially nga naata sa eskwelahan. Stressful. Correct. Yes. Pila nagkatuig of service ang Golden Boulevard Elementary School? Ug unsa po'y mga changes sulod niini nga mga tuig? Unsa nga tuig na tukod ang mga school? Ang Golden Boulevard Adventist Elementary School nagasugod sa year 1979. 79. O 5 years ago, we have built 4 classroom building. Wow. And recently, we have almost finished the 3-story school building. Yeah. And
the Golden Boulevard Adventist Elementary School is now ready to serve of 8 classroom building. And hopefully, the alumni have a big heart so that we can continue to build the library and the computer room. Daghan kay changes. Yes, daghan no kay mga bago na alang building. So, ma'am, Convenient na kay sa estudyante. being uso kay karon ang DepEd ug ang ubang mga schools and ubang mga organization related to education, mayon sila nga ang DepEd daw dili pa K-12 ready. Mangutana ko, ang Golden Boulevard SDA Elementary School K-12 ready ba? Dili lang gid me ready. Nag-start na gid me. In fact, ika-5th year na karon nga year ang among K-12. Wow. So, K-12 kindergarten Kindergarten. plus 6 years. No. No. Kindergarten, grade Plus- 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Yes, and unsay ba mga preparation po ninyo gihimo ma'am para po nga pag abot sa bata sa school murag di ba na ay mga subjects nga gina-integrate karon sa bag-o nga curriculum unsa pa gihimo sa school o sa staff sa education department para ma-ready po ang mga teachers para aning bag-o nga curriculum. Right na, last week, ang among grade 4 teacher among gipadala og kanang seminar. So, 1-week seminar. So, siya na ang mag-integrate, bali, siya na unsa na? Siya na mo relay Mo-relay sa iyahang na seminaran dito sa mga grade 1, 2, 3, and 4. Maka-relate yung ko anak Bing. o lagi kay teacher. Oh yeah. Teacher man. Okay, At Bing. ayun, ma'am, kanang gusto mi mahibalo, no? Unsa may 5 years from now, unsa may mga envisions ninyo sa Golden Boulevard or unsa inyong mga panglantaw 5 years from now? Si Ma'am Cora. We provide the facilities. We hope that we can complete the building now that is ongoing construction. And just to inform you that your children are comfortable when they go to the school Yes. because there is safety in terms that this is totally fenced and the room is fully air conditioned with the respective toilets and all the facilities. The teachers are the agents, they are the agents, servants of God, and as if your children are the angelic host, children of God. Yes, Wow. making their environment very conducive for learning. Sa Hope Channel, ma'am, naami gina-post sa bulletin. Gina-dream namo nga naami kaugalingon nga sakyanan. Unya, that was 5 years ago. Unsa po'y gina-dream sa Golden Boulevard, ma'am? Nga mura gibutang gyud sa bulletin ba nga 5 years from now naani gid mi ani na nabaka mo yung mga speech laboratory or unsa pa inyong gina-dream gyud nga gusto gid mo nga naa gyud ni sa inyong school. As of now, we envision reality lang the library. And the computer room. Unsa na siyang library, ma'am? E-library? Possible. As of now, pero namoy library karon, ma'am. We have a library but that is not yet the final. We'll provide library and their kitchen, their kanang kananan ba nila? Canteen. Canteen. Then the computer room. That is the required for the DepEd. Mo yun na yung ginhandom nga kuan jud no mahimo jud or ma-achieve jud ninyo sa inyong So school. that we can comply the requirements of the DepEd. Yes. Okay, ma'am, why should I enroll at Golden Boulevard Elementary School? Unsay naa dinhi nga I cannot find this one sa uban nga mga schools. Okay, you have to enroll at Golden Boulevard because we train them to become good leaders, not only in this world, but in the world to come. In fact, ang among mga students, nagplan mi karon nga ang atong church, as church school na magito church. So kana atong church, himo na to ng training ground for them. So every AY program, amod silang from grade 6 going to kinder, starting August to March, amod na silang ipapresent sa church para ma-enhance sila mga talents ug malipay po ang mga ginikanan. Kumbaga, equipping Lagi. mga skills nga para ang bata ready for the secondary level. Yes. Preparing the children dili lang intellectually, professionally, but spiritually.
Yes, and also Exactly. nagi sa Sige, leadership. makarelate ko na kay ako gaskwela man po church school te. Diha yun na ang training ground nga para maka-participate ka sa church, makakanta-kanta ka, para na kay ka nang ma-expose pud ka ba? Okay. Ma'am, it's time for you to invite our viewers nga muadto ta sa Golden Boulevard Elementary School. Dili pa ulahi, right? Today is June 6, so dili pa ulahi. Let's please invite everyone. Actually, there are plenty of enrollees already because there is a difference. There is a piano lesson, there's a violin, and guitar, no? So we have plenty of enrollees already. And we only ask the alumni to share your talents, share your treasures so that we can complete their facility. We have plenty of enrollees already, ma'am, and we have a limited enrollee. First come, first serve. Ma'am, na ba kay mga further announcement? Okay, our classes, this will be on June 9. This will be June 9, 2015. Next week. Okay. June 9, so magkita-kita tang tanan dito sa June 9, mga kaigalaan, mga kapaglaom. And Bing, nakoy pasabog this morning. Sa manang pasabot June 6, na siya significant kayo nga occasion. Pangutano na to si Ma'am Cora. Ma'am Cor, unsa gani occasion karon nga day? That was 57 years ago. Kagets na ka, Bing. 57 years Happy ago. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ma'am Cor. Thank you very much. Happy birthday. I am very thankful that God has given me this life, and I am not tired of serving Him. June 6 si Ma'am June Cora. Salamat sa Facebook kay naghatag siya right information. Mga kaigalaan, mubalik pa ta diri sa Panimbayas sa Kabuntagon. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. God chose us to be His very own before the foundation of the world. And through His Son, Jesus Christ, He redeemed us, not because we deserve it, but because He wanted to. Before the world was known, He chose me.
Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Maayong buntag mga kapaglaom. Anihan na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Coral Street, Cagayan de Oro. Karon ining kabuntagon mga kapaglaom. Ato na sa kuwaag opinion ng atong mga kahigalaag kapaglaom. Sa diha nga usa nga alagad sa Dios nga si Abraham. Gitawag siya sa Ginoo. Unya giingnan siya sa Ginoo, Abraham, magkuha kag halad, maghimo kag halaran. O sa diha nga gihimo niya ang halaran, niingon na po dayon ang Ginoo, Abraham, ang imong anak mo ihalad niining halaran nga imong gihimo. Atong higayuna si Abraham ug ang iyang anak nga si Isaac nangandam sa paghimo sa halaran, apan ang problema kay ang iyang anak nga si Isaac mao ang ihalad niya atong higayuna tungod kay mao ang gusto sa Ginoo. Kung ikaw si Abraham atong higayon, bation ka ba kahadlok o mubalibad ba ka nga dili ang imong anak mao ihalad? Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom kung unsa ang ilang mga reaksyon. Dunay alagad ang Ginoo nga si Abraham. Unya nagsugo ang Ginoo nga maghalad kag halad sinunog nga karniro. Naghimo sila halaran
paghimo ana dili man day ang karnero ipahalad si Ginoo, ang iya man day ang anak nga si Isaac pahalad. Kung ikaw si Abraham ato nga higayon na ay mong anak ihalad, mo isugo sa Ginoo, buhaton nimo o mobalibad ka? Sama kang Abraham nga gihimo niya. Mao sa bang buhaton. Yang gisunod. Pero ang gihatag sa Dios kay katumang manganak karnero. Karon, kung ikaw si Abraham atong higayon, tumano nimong sugo sa Ginoo nga ihalad ang imong anak o dili ka mo riya ka nga dili kay ako ning anak, pinangga na ko ning anak. Ako gyud gihalad kung unsay pagbuot sa Ginoo mo akong tumanon. Bisan pagkaguli na akong anak. Kada lang. Kung ikaw si Abraham atong nga time, unsa man ang imuhang reaksyon ato sir? Para kanako magsunod ta kay mamay yang gibuhat. So ihalad gihapon nimo imong anak. Oo, kay mamay yang pagtuo lugar nga ihalad makaayo sa iya. So kung ikaw si Abraham ato nga time imong anak ihalad, unsa imuha mo? Tuman ba ka sa Ginoo o dili ka motuman? Unsa imuhang buhaton? Dili gid ko motuman kay ako gud ng anak. Pero pwede man ako ipanagnet ko. Ako lugar si Abraham, ihangyo man ang Ginoo nga dili gid ako kaya nga ihalad kay syempre anak baya kadugo na sumusurrender gyud kay blood is thicker than water man. Ato na sa nasayran mga kapaglaom ang tubag sa atong mga kaigsunag kapaglaom. Sa diha nga gisulayan si Abraham nga ihalad ang iyang anak. Wala gyud mibalibad si Abraham tungod kay nasayod siya nga ang iyang pagtuo sa Ginoo hugot kayo. Mao na nga si Abraham gipanganlan siya amahan sa pagtuo. Og atong nasayran nga ang kaligon sa pagtuo ni Abraham dili gyud maunsa bisan sa mga pagsulay nga miabot siyang kinabuhi. Og dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan. Makita ka na sa Genesis chapter 22. Tuni ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang istorya sa kaagi ni Abraham nga diha nga iyang gihalad ang iyang anak. Gikan dinhi sa Coral Street, awing indino alang sa Bible Beats. Ako ginapaningbayang ang akong mga pamilya. Among mga friends. Among mga classmates. Ako mga parente. Ako mga barkada. Panimbaya, gikan sa Xavier University. Yay! We are back and you are still watching Panimaya sa Kabuntagon, and this time on Good Morning Pastor, we are joined by our former North Central Mindanao Conference, and this time, this day, our evangelist, IEL coordinator, Pastor Adriano Lacapag. But before we go over with our interview sa imong Pastor Wing, yes, we are going to welcome our caller from Mindoro. Direct? Yes. Ikan mo siya Mindoro? We have a caller, right? Hello, good morning. Hello, good morning. Nawala na itong caller. Nawala. Anyway, layo mong good kayo ito. Okay, nawala. Sayang yung tawag. Anyway, Layo. Wing, this time, Okay. I think makaginhawa na ta kay last week. Murag, Yes, sunggo-sunggo ta ito last week. Karon nga kabuntagon makaginhawa ta kay last week manusbleed ko atong last week. Medyo gilansang ko sa ako ang pagbasa sa mga question kay siyempre si Dr. Jacobak ang atong interview This time, last week. makabisaya na kitag lahutay together, Oo. Pastor Lacapag. Delikado kayo. Pastor, welcome on the show. Welcome sa Good Morning Pastor Panimaya sa Kabuntagon. Thank you very much. Salamat kayo. Gamay lang, Pastor, before we go over with our discussions. Evangelist and IEL coordinator, what can you say about this? Evangelist sa North Central Mindanao Conference o IEL coordinator. Kining IEL muning integrated evangelism lifestyle. Yes. Nga ato kining hingusgan nga mahimo maimplementar ni sa lokal nga iglesia. Wow. Okay, sa mga local churches. Yes. Anyway, Wing, we go over with our So timing kay ni ron Pastor kay ang ato karon hisgutan kaning IEL grupo man ni small group ni siya. Aha. So maghisgot ka taron og Pastor kung unsa ang mga strategy ni Satanas sa pagpanintal. Okay. So mao ni ato hisgutan. Pastor, Abi unsa na- man ang kining strategy karon ni Satan sa pagpanintal sa mga katawhan? Well, kung maghisgot ang strategy ni Satan sa iyang kasinatian nga mga 6,000 na sobra na 6,000 katuig ini kalibutan na. Experience na kayo. Daghan yun siya og mga strategy sa pag tintal sa tao. Magyala mo na kayo. Og nga usa ni ana kini pagpanlimbong kini deception ba? Pagpangilad. Pagpangilad. Deception.
Ang deception wala gid ni siya magpili ni bisan kinsa nga tao. Bisan pa og professional siya, bisan pag nakamasteral siya. Tungod kay ang deception dil na siya tiaw pare bitaw ning kwarta kun naa kay wala may miniron nga 600 pesos. Pero 500 pesos daghan. Kay naa man gyud tinuod nga 500 pesos. Mo na nga naay mini. Muna nga ang deception, mao ni siyang number 1 nga pamaagi ni Satanas alang sa pagtintal sa tao. Yeah. Pagpangilag, na-mention mo kayo na, Pastor, no? Bisag unsang matang sa tao o lakaw sa kinabuhi, ang posible nga mahimong biktima ni Satanas. Ang pangunta na, Pastor, unsa maning mga butang nga makapatuklod ka nato ngadto sa laang ni Satanas? Ang usa niya natungod kay sa tentasyon ni Satanas na sa ginapanggamit ng mga ahensya. Ahensya. Usahay ningon sila nga kung dili daw ito mabiktima sa kwarta. Yes. Yeah. Tungod kay mo ni siyang mga bugat-bugat gamay nga tentasyon nga atong maatubang. So sa ato siyang bulag-bulagon, no? Let's start with kaning mga kabatan-unan. Yes. Then, sa mga kabatan-unan, sa may mga kasagara butang nga batuklod sila dito sa laang Satanas. Well, kining kabatan-unan usahay malinglan ni Satanas pinaagi sa mga ibutang ta mga drugs. Tungod kay si Satanas maayo kay siyang mulingla sa batanon, dadon kaniya sa mga pangibog sa mga batanon nga wa ni sa mga tigulang. Okay. Yung pangibog mo ning lust bas mga batanon, youthful lust. Okay. Now, karon sa mga lalaki. Sa mga lalaki nga sama na to. Well, sa may kasagara sa ilang mga tentasyon nila, ginagamit ni Satanas. Sa mga lalaki, well, ang atong pagtintal sa kaaway nga mo ang yawa, di po nato ni siya maingon nga ma-underestimate nato. Sa mga lalaki, daghan po siya og mga pamaagi. Usa niya na kasagara, Pastor. Kasagara, matintal ta sa mga bisyo. Bisyo, okay. Ani mga bisyo sa hay makadalanis mga batanon ngadto sa pagkatintal tungod kay lami mo kayo sigarilyo palingaw-lingaw ba pa-enjoy pasikat-sikat pero tanawon nimo di ay nakadaot na to silang lawas but they are deceived tungod kay mo man ang kalingawan nga ilang gipili. Okay. So Pastor, Ngayon si Awing sa na, ikaw dar siguro dar yung tentasyon dar babae pero yung adi na pwede. Sa mga babae, Pastor, unsa may tentasyon sa mga babae? Alahas. Sa baka sa mga babae, nagya po ng mga tentasyon, nagya po yung mga pagtintal nga ilang magyan sama sa mga alahas, well, ang tentasyon sa tao, wala magpili ni bisan kinsa. Okay. Mababae o manlalaki, temptation will come to him. Mga sina siguro. Atong may bawan dia, Pastor, nga kung moadto ganito sa telebisyon atong makita dia nga si Satanas lain kay dagway. Makita na to na ilag yung ipakita nga si Satanas lain kay pero Pastor atong masayran diha nga si Satanas di na mogamit og lain dagway ron dito na sa mga uso nga mga dagway gamiton mogamit si Satanas diha na sa mga gwapa dito na mogamit so karon Pastor unsay pamaagi sa tao nga kung mutintal si Satanas matod pa sa biblikal nga si Satanas nagtuyok-tuyok nangitag tukbonon dili na ikaw direkha nga katong nagtuyok-tuyok nga masuko og dugay mimundang si Satanas nga nagtuyok-tuyok nga mangitag tukbonon unsa pag himo sa usa ka tawo nga kini dili matukop nas pag-encounter ni Jesus sa temptation nagingon lang siya nga it is written so sa ato pa nga kung nahibalo kag unsay nasulat unsay naa sa Biblia you will never be tempted di ka matintal tungod kay kabalo man ka pero kung wa ka kahibalo mo nang matintal ka but then if you know and you are mas ligon yung ka strong yung ka matubang sa temptation then pwede ka makabarog. Yes. Okay lang. Katinod lang, Wing, sa atong komunidad karon katagayo ang pagpakasala. Makita na to, klase-klaseng kinabuhi, matang sa kinabuhi, bata noon, bata, tiguang, minyo, daghan jud kayo sila pagpakasala nga ato makita. Natinta lagi sila, nahatugid sila, himutang sila sa laang ni Satanas. Last, Pastor, unsa man ang imong maikabiling tambag, mensahe para sa atong mga viewers karon nga para malikayan nila ning mga laang ni Satanas. Alang sa atong mga viewers, kinahanglan nga, ang atong pagkamay ng puon, importante yung kayo. And sa atong mga pag-ampo, more na strongest defense against temptation. Pag-ampo o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sinibaluan na itong pulong sa Ginoo, kita mahilikay sa mga tentasyon o kita makaatubang sa tentasyon, yung makabarog kita nga maligon batok nini.
Okay, daghang kayong salamat, Pastor. Doon na ba kayo mga greetings sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa atong mga kaparintihan sa tibuok Pilipinas, labi na sa abroad? Atong mga local churches, yes. Greetings diay sa akong pamilya, si Mrs. Lakapag o akong mga kabataan. Usa ka dako na akong panimbaya alang sa matag usa kaninyo. Okay. So, Pastor, unya, dili pa ka na mo buhian kay mauban pa na mo unya sa 7-7 prayer. O sa der panimbaya. Yes, but before we go, before we close, Swing, nalo the caller direct? Do we still have the caller? Hello, good morning. Hello, sir. Hello, sir. Pwede ko mag-greet, sir? Good morning. Okay, good morning. Okay, sir, good morning. Sir, kinsa paliw ganit tawag? Ako si Arlie Intero. I Dili didn't kayo catch the maklaro name. direct. Pwede usab, kinsay ngalan na to palihog, sir? Si Arlie Intero. Taga-asa man ato ang Is that caller Aldrin? karon? At taga-asa ka, sir? Taga Bigaya, Sablayan. Taga Visayas. Okay ra, Bisaya rata. Sir, mo-greet ka. I understand, mo-greet ka. So please, go on with your greetings. Sige, sir. Binabati ko dyan yung tanang mga top channel. Okay. Tanang mga kaisulan. Mga pastor. Guro. Atong special someone ya, basing na. Sir. Binabati ko, sir, sa mga Mindanao. Sa Mindanao. Okay. Mga kaisulan. Hurutan na na, sir. Hurutan na na. Hurot na? Okay, hurot na tanan. Okay, salamat sa pagtawa. Dito, sir. Lapa. Okay, Ay, napa. napa. Sige, go. hurutan na na. Mga hutol ako ng hutol na. Sige. Sige, go. Lahat ng mga intero. Okay? Tibok, intero. Castarlo. Diara akong amigo, Patricia. Nagkampulan namin. Alias ko. Lahat ng tao sa mundo, hurot na. Hurot, sir. Nagsaka ko ng buti mo. Okay. Ato lay klaro, taga Mindoro siya. Taga Mindoro siya, Og Visayas. taga Mindoro, lain yung kay signal, dili kay maklaro. Kung So Mindoro, daghang kay dili salamat, sir, Visayas. sa imong pagtawag namo karon. Naapatay daghang Sabado, pwede ka mo tawag balik. Okay, daghang salamat. Mga kapaglaom, ato tanawon karon o tanaw na to si Miss EJ alang sa tipik sa Kinayan. Ato ning tanawon. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mutubo sa tropikal nga mga lugar ang pinuhat nga adunay color yellow nga bulak. Ug tungod sa iyang panagway, kiniginganlan og Arcas pentoy sa iyang scientific name, yellow peanut sa Ingles ug mas naila sa pangalan nga mani-mani. Can you describe unsa ning mani-mani, sir? Kay daghan man kaayong wa gid na kailaan. So kining mani-mani, ato na lang ni kuha ng isa ka mani. Mani gid siya tanawon, wala lay unod. Naana siya sa Daples Kalsada, lok tungas lagi mong Manolo, daghan kay na kanang dapit sa Mangima, paglapas ni sa Mangima makakita mong daghang mani-mani sa beside sa kalsada nga sloping ground, daghan gitano. Ang number one nga useful ni sa kining gitawag mani-mani nga mura mani og dahon, kana siya proteinous na siya, taas kay nag-protein. But in fact, mauna ka rin number one nga ipakaon sa manok ug mga hayop, kanding ug bisag unsa. Harbiso na mo na first, ipakaon nimo usa na sa pinakanindot nga pagkaon sa tong hayop. Pwede na nato mautan, sir. Kanang mani-mani kung utanon mautan. Pero magagwanta ka sa test, kung kaya nimo mautan siya. Kanang yang dapit sa uldot. Okay. Protein na siya, grabing kataas og protein. Inana siya kanindot katanon.
Mutubo or na siya bisan asa, sir? Bisan asa dili sa mamili og soil. Nindot kay ning mani-mani. Ang purpose sa mani-mani, una sa tanan, ang soil erosion o denudation sa mga sloping ground. Munang gigamit ni karon pagtanom kay once itanom nimo na murag bermuda nga mukayana. So kung dunay ulan, kung dunay mga kanang kusog nga pag-aga sa tubig, mupugong ang iyang root ani kay ang root system nindot kay murag bermuda nga mo protect sa soil denudation o erosion. Bisan gagmay kayo yung root, sir, pero dako gyapon foundation. Daghan siya kay mupugong siya. Naa siya capacity to hold water sa kinaiyahan mo kuan gihapon na siya kanang gitawag man na siya proteinous legumes nga kanang dili subtype nga kamang mao lang gihapon na makatabang na siya pag-arrest sa mga CO2 or mga pollutants. Sir, kung mawala ni ang mani-mani, sir, what would happen? Usa umawala ang mani-mani, luoy kayo ang mga nag-organic nga mga taong namuhi og hayop. Sama sa manok, kanding, or mga small animal type, bisan pa nga ni baka pwede. So, kini first class nga pagkaon nga mura o i-symbiosis sa ubang tanom nga ipangsagol nila para mabalansi ang health sa mga mananap. Pwede siya mahimong substitute sa atong mga feeds. Oo, imbes kay chemical feeds atong gamiton, kanang feeds karon nga gitungutan ng growth hormones, nga apektahan ta kay makaguol kayo nga murag tahog siya tanawon pero daghan kayo mga chemical nga gibutang sama sa oxanilate o growth hormones para artificial nga modako ang mga hayop. So makakaon ta apektahan ang atong health. Karon, atong nahibaluan ang mani-mani, dako ug kaymuan sa atong ginatawag og soil erosion, landslide ug mga baha. Apan daghan kanato ang wala nakahibalo niini. Remember, look deep into nature and you will know everything that is better. Kini si AG Santinez Galvez nagaingon, sa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Kahumpayan sa gibating suliran sa iyang kasing-kasing ang atong pagasulbaron karon nga kabuntagon diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, 20 years old na ko nga single and graduating sa college. Wala pa gyud ko sukat na ka-GF. Oy. Please give me some tips unsaon nga makauyab. Pastor, okay kaayo nga tong problema karon. Kasi nga gikuan gyud tigi uhaw. Murag dili Daril ani. Dili kay Mais Daril. Oh, dili pa kay Langga or dili di ay dudong. Lalaki. Dudong kasagaran mong good, babae ang gapadala. Oh. Karon lalaki, dong. Salamat kay Dong. Nga honest gyud kay ka sa imong gi-feel. O karon na kabuntagon dagan tag dudong dire. Nga hatag sila og ilang mga bulawanong tambag alang kanimo. Dudong Clarence. Para lahi siya, himo na tong si Inday ang mag-una. Oh. Inday Bing. Sige, una mo. Kasi may katambag sa atong letter sender? Siguro akong ikatambag sa ano. First is take pride of yourself. Make sure nga ikaw po, lalaki, potential po ka mahimong boyfriend. O, di ba? Take pride of yourself. So, kung mahimo, bago kag haircut, manglimpyo sad ka sa imong kaning kuko. Ana, magkayus mo ni mga babae, mga good particular, kasi lang may nana. Okay, promise. Danay, maninood, danay ni. Practical man nangyari, Bing. Practical na ako. And of course, isa po, kanang be friendly to everyone. Kay ang usay magud ang mga lalaki kada bitong aggressive ras ilang pagbati. Kada bitong kung ganahan sila kanang ila jud idrit so ganahan ko nimo kanang bitong aggressive ra jud te para sa kuwali mo ganahan. Unsa kay reason Bing nga wa siya kauyab pa? Oh, wala pa ta kabalo no nga unsa pa yang reason pero mo na ko tips ihatag sa yate. Don't be friendly to everyone. Okay, let's have Darrell. Well,
atong ibalo no, since nagpadala man na siya. Tagad sa da, mangutana sa kuda. Pila na imo edad karon? Dili gina ako ang nagpadala kay 27, ako 20 siya. 27. Sa 20 years old kada, pila na Let's imo go nauyab? on. Okay. So man, siya tutabangan or ako. Sige. Bitaw. Tungkol kay ni padalaman ka, I'm sure nagsulay na kagpanguyab and I think napakyas. Well, naitambag sa usa ka tawo nga akong girespeto kayo. So ako siyang ihatag kanimo karon. Ang ingon niya, first of all, imo siyang amiguhon daw. In connection sa suggestion tip ni Bing. Amiguhon nimo ang babae sa palatag. Urus-urus na nimo gibati kabalo ko. Buto na imo dughan mo init mo huot di ka gahilos ka ginawa. Kabalo ko ana. But this time imo sa napugan, amiguhon nimo ang babae and then since medyo gana yang pamati sa imo pangutan-on daw nimo siya kung unsa ang iyang gusto nga mga pamaagi sa usa ka lalaki kung manguyab. Now, kung isulti na sa imo, timan-i na, then mo na buhata sa iya, panguyab sa iya. And dayon, napo kayo suggest, nami diri sa Panibayas Kabuntagon, nami si AG. Dalaga pa to si AG. Single siya. Kanang nasa tipik. Kanang nasa tipik sa kinayang bitaw. Dalaga pa na siya. Pwede kay 20, then si AG, Okay, 20 naman ka. 16, oo. Manangit Bata ka. pa, no? Si AG na kuya. Si Kuya Daryl, Kuya Awing, Ate Charm, Ate Bing. Napo na siya mamagpapa. Manangit ka. Okay, Awing. Priya ganina ni Bing, naninood din si Bing ganina sa mga lalaki. Magputol o kuko, limpyo o tail, bantayan ninyo na mga kameraman. Katawa-katawa mo da igora pa mo. Pamutol mo kuko, matol pa ni Bing. Ano ni siya kapag laom? Padala ka ni. Kaning, gaingon di. Kumato ta sa biblikal, ang mulahutay is katapusan, mauragay maluwas. Balik ta din ani ni siya. Murag naminaw si Darren. Ang imuhang strategy, kung doon na kay ganahan nga babae, imo na siyang obserbahan kung unsa iyang mga ganahan na. Ganahan pa na siyang jogging-jogging. Magsunod-sunod po ka dito, mag-jogging-jogging po ka. Kung ganahan po ni siya og tibul tinis, bisag di ka kabalog, dala ka racket. I disagree. Oh, tibul tinis ka. Dili ko ganahan. Ayaw na pala kay gitagaan ko ni mog time. Sige. Oh, unya. Kanang tanaw nimo ang babae kung unsay ang ganahan charm, unsay ganahan In shorts, niya para dalihan nimo makapasok siya. din ka. Uy, ganahan siya aning palitan nimo maruya niya pagkapinag ay sutir. Palit ka ani. Imo din na siyang tagaan para kung makita niya uy nag-import niya. Unsa kay tuyo ani? Unsa kay tuyo? So mao na diya makasulod na dayon kaya. Makasulod na dayon ka. Imo tagahag strategy nga makasulod kaniya para makauyab ka kay kung wala kay buhaton, magsigira kag lingkod, musimba ka, magsigira kag street diha, wak on dili jud ka kauyab. Mao na nga kung mo kanta, bisag yabag ka, apil ka sa singing group. Bahalag sa wayon ka, kanta ka, bahalag yabag. Tagad sa Awing, feeling na ako di siya kauyab ana. Dili, strategy lang na siya para mapansin po siya. Okay. Pastor, to sum it up and to give a final advice sa atong letter sender. Gini nga itong letter sender, usa gini siya ka honest nga tao tungod kay tilag sa rebel lalaki nga moingon ana nga musulat siya diri. Yes. Very honest siya ba? Talag sa kay mi. Nga tinudanon gyud siya nga ginahinaot siya nga makauyab siya. Lagi, Pastor, kay ano, ang uban ganing lalaki ron, malito, lima kabukuyab. Siya nagproblema pag pilay uyab. 20 pa ba siya? Siguro tips lang, Pastor, unsaon pag-express. Ang tips na to ani, number 1, kini papangita mo sa life partner, kinahanglan ni siya o tabang sa Ginoo. So, you need to pray. Iampo, tungod kay kini pag-ampo sa mga dako nga makatabang nga magiyahan ka ba? Nga matudluan ka nga mahimon nimo ang imong tuyo. Then, take good care of that somebody. At manon din mo siya, taga-agbulak pa ron, just so easy as that ba? Sikreto ba? Sikreto, paghatag bulak ko sana kadako kayong butang alang sa imong igugma. Katawa si Char, mo din ka taga-agbulak, Char? Ugwa tayo bulak. Well, kini nga mga pipila ka mga tips, maghahatag na ito nga, kini nga itong mga pag-atiman sa atong pagbati ba, kinahanglan yun siya nga atong amumahon o nga kining atong ang kaisog ra magaginahanglan ba? So like a rose gyud imo siya atimanon, i-cultivate ano lugar. Kaya ni magkuna siya pastor na ampoy mga lalaki nga mga talawan. Unya mga babae malita kayo magan-ana na ganina, musipat na gani ang lalaki, kubol din na, padaplin din na. Mo na nga kinahanglan gamitan gyud nimo nag inisog pag medyo muriak ang lalaki, isog pug ka. Unsa man? Sulod na dayon. Okay, mga kapaglaom, sa atong letter sender, I hope nga nahatagan og gamay nga mga
tips ang imong salabutan karon ug I hope nga maka-news me, mahatagan na pod mi og feedback nga ikaw nakauyab na. And amo pong gipanawagan ang tanang mga dalaga nga be open lang pod sa inyong mga suitors. Magpasalamat mo kay namoy suitor. Ingon pa sa akong mama sa una, uy, magpasalamat ka kay imong suitor at least nagiganahan sa imo, di ba? Amen. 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 Okay. Amen. Mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa kabuntagon. Amo ka mong gidapit sa pagpakiguban ka namo sa atong 777 prayer. Magampot ha. Labing balaan o gamhanan nga Diyos. Ninimatak na kami nagaduol kanimo. Among gihangyo ikaw sa pagpanalangin sa matagusa kanamo. Kami masalaypon o daghan mga dautang butang among nahimo. Apan nagaduol kami kanimo nangayog pasaylo sa among mga kalapasan. Ihangyo ikaw namo Ginoo, nga ikaw magabubo sa iyong balang espiritu sa matagusa kanamo. Aron kami maligon sa among pagalagad kanimo ug maandam alang dakong adlaw sa iyong pagpadayag din kami makiguban kanimo ni langit nun nga puluyanan. Inaot to Dios nga ikaw magapaligon sa matagusa kanamo ug ang imong buhat among masuportaran ug daghan paghamiling kalag maandam unya sa panahon sa imong pagpadayag. Daghang salamat Ginoo sa iyong pagkamayo. Daghang salamat nga ikaw nagadungog sa among mga pagampo. Among gitugyan ang among kinabuhi diha sa imong kamot. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Humbling your heart to
every day, nearly 1.2 million people die due to road traffic crashes, in an average of 3,000 daily. In addition, about 50 million more are injured or incur disabilities as a result of road accidents. The last 10 years saw a threefold increase in the number of motorcycles in the Philippines. There were 821,599 motorcycles in 1996, and the figure went up to about 2.41 million in 2006. Motorcycles thus accounted for 45% of all registered vehicles in 2006, according to the Land Transportation Office, year 2007. Aron kita makatabang sa pagpaubos sa death rate caused by motorcycle accidents, gikinahanglan ang kahibalo aron ato pang maluwas ang biktima. Ania ang mga simpleng giya. Ang unang gibuhat sa rescuer, upon arrival on the scene, una muna ang first responder. Ang buhaton sa first responder is to check the area, how many patients are involved, then safety sa crew and safety sa patient. Then if ang vehicle naka-on, siya pod mo palong sa makina and mo check for any gas leaks. Then mutawag siya balik sa ambulance para ipanawag ang crew para dalon ang mga necessary equipments and materials. Then pag nawag na sa crew, ilang birahon ang patient, palayo gamay sa motor or sa sakyanan. Then ang buhaton dahil sa first responder, muna siya ang mag-C-spine control na siya, mag-immobilize sa head aron dili malihok. Then ang second responder mo check sa lawas dayon to check for any possible fractures and deformities, then any wound, possible wound. Then mag-control bleeding, check for the oxygen saturation, then mag-administer of oxygen, then mag-splinting if na mga deformities or fracture. Then i-load ang patient sa spine board, diretso sa ambulance, then vital signs taking, transport tayo sa nearest hospital. Kanunay, atong hinumduman, kay balo sa tanang butang gikinahanglan, magmaigmat, kaugalingon bansayon, aron kinabuhi maluwas pa. Kini si John Mark Pumoy, kauban sa Rescue 411. Kaninyo magaingon, ampi kapaglaom. You are still watching Panimbaya sa Kabuntagon ug karon among igahatod ang inyong mga greetings. Sa dili pa, adunay mga birthday celebrants for this week. Importante jud kay ni siya bisan walay mangguyod na to nga birthday nila, kantahan gyapon nato. Wagay mag isa ka tuig ka pinatada, wagay ni guyod nga gikantahan mo tara mga unta. Sa man padungdungog. Dili ni padungog-dungog tininood gini. Okay. Belated happy birthday kang Sir Chemuel Almosera atong June 2. Sir Chemuel, hinaot pa nga ang imong pag-celebrate sa imong birthday, mahimong malipayon og healthy unta kanunay ang imong lawas. Ug napay mga birthday celebrants din na? Mao na to siya ang uban diri. Sige, wala na. Naman si Bing nga may mo kanta. Napod si Benji Castillo. Diya sa Opol daw. Happy birthday, Benji Castillo. Mukanta si Bing para ni mo karon. Bing, ikaw yung gano'y pagkanta, Bing. Solo. O kapil na si Ma'am Cora ni. Yes, solo. Happy birthday, Ma'am Cora. Sige, kitang upat. Sige, kitang upat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanang mga nag-birthday, thank you so much. Oy, dili thank you. Happy birthday niyo tanan. Okay. Panimbaya sa Kabuntagon nga to kang Sakor and Bailosis family sa Cramba South, Cotabato from Suarez family of Cagayan de Oro City. Unsa ni? Year started GBAS. Ay, wala pa na ni siguro. Unya na pod. Imo na, Wing. Okay. Akong panimbaya para sa tanang member sa Tablon Church, panimbaya gikan kang Nilda Barrietos.
Okay, daghan salamat kay daghan pa kay may mga greetings nga gipadala dinhi. Ako ipasalamatan ang pinakakusog nga boss Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Jessica Gonzaga. Daghan salamat sa support sa ato nga Bible Beats. Mga kapaglaom, duha ka semana na ang nilabay. Nagsunod yun mo sa atong Wonders in the Past dito sa Limkitkay Atrium. Ato ning kwaon nga detalye, aniya si EJ alang siyang report. Ato ning tan-awon. Egypt, Petra, Babylon, Jerusalem ug ban pa. Nakaadto ka na ba ni ini mga lugara o nakita ba nimo ni sa history mapa? Wonders of the Past ang espesyal nga presentasyon ang gipahigayon dinhi sa Limkitkay Atrium Center. Pinaagi sa atong espesyal nga archaeologist Dr. Stephen Jacobac. Yes, if we follow the word of God. Kung ato lamang sundon ang pulong sa Dios and accept Jesus as our personal Savior. Dawato nato si Jesus ingon nga atong personal nga manluluwas. Repent from sin. Atong hinursulan ang atong mga sala and go through the waters of baptism. Ug moagi kita ni anang gingalag tubig sa bautismo. To leave those sins in that water. Pinaagis pagtalikod sa atong mga sala ug ipaanod ta kini dihas katubigan. And come out as the newborn babies. Ug mahawas kita gikan sa tubig ingon nga mga bag-o espirituhanong mga anak. New members in the Lord Jesus Christ. Mga mag-ong sakop sa panimalay ni Jesus. Ato ning gibuhat kay kini mao ang usa sa mga plano sa World Church nga naatay urban evangelism. Pag-ebanghelismo sa mga syudad. Ang kining archaeology, gingon nga Bible study sa archaeology, kay kining atong Biblia dina mangyod gibase. Usa ang sinugdan mo na nga ato nga na-explore, gi-explore sa mga archaeologists, nagpamatuod nga ang Biblia tinuod. Tsara siya nga activities since mag-look back man ta sa atong past unsay mga history sa about sa una nga mga panghitabo like mga different eras sa world. Gawas sa ilang mga gipang hatag nga impormasyon sa ato, dagan pa kita kailangan nga may balaan gid sa atong mga gigikanan sa unang panahon. Nagapasalamat ko og dako, nadagan kog nakatunan part sa Ginoo sa Biblia. Dagan ko nakatunan. Dagan ko nabahuan nga tinuod gyud ang pagkuan sa Ginoo. Nadako ni siya katabang sa academic nga imong apply sa school o usahay pod sa church o matag nimo sa mga experience sa uban. And first impression ako, nice yun siya kay dagan kag matun-an like kanina nga research unique yun siya. Nice yun. Karon atong nahibaluan nga ang Biblia tugma sa mga panghitabo sa atong kasaysayan. Gikan dinhi sa Limkitkay Atrium Center kini si AJ Santinas Galvez kaninyo nanimbaya. Daghang salamat AJ sa imong report and I hope nga na-bless gyud ang tanan nga nagtambong sa atong Wonders of the Past. Karon mga kapaglaom adunay usa ka pinasahi nga kalihukan ang gihimo sa 1 year in mission. Dito kini gipahigayon sa unsa ganing heart? Dito sa heart of the city. Kanang basta mo na pinaka-sentro sa syudad. Ania ang report. With such an army of workers as our youth, rightly trained, how soon the message of a crucified, risen, soon coming Savior would be carried to the whole world. Yes, mga kapaglaom, good morning. Aniya kita din karon sa MacArthur Capitol Grounds diin. Sayo kayo ng mata atong mga kaigsunan no para sa ipahigayon nga Walk or Run for a Cause Hope CDO 2015. Aya pa ko naka-interview sa 70 Adventist nga nag-host. Sada kay ilang pagdala. Okay kay mga experience ma'am, naka-learn ko sa ilang mga dili lang sa physical, kundi most of all sa spiritual aspect sa kalanon sa espiritu. So ang kaning ato ang Run for a Cause, sumpay lang kini sa katuang gibuhat nato nga Concert for a Cause
atong December. So karon nagbuhat kita ani gi-organize ato ang Run for a Cause. It's because ang cause ani para sa ato ang mga kaigsunan o sa ato nga mga lumads nga mga estudyante dito sa may Lumads Comprehensive High School for the Lumads. Nag-appel ko para ang akong heart ma-express or akong health lugar char from head to foot is machada or chadang feeling basta mga pagkaling walk with run with walk para makatabang. Second is para pod nga makamit tag new friends. Dili man day sayo no, gabi energetic kayo ato ang mga runners tungod kay kining fun run for a cause nila makahatag og kabaskog sa atong panawas kundi nakahatag usab kita og suporta sa atong young people to bring more missionaries and disciples to Jesus. Kini si Lovely Kulango, ganinyo nanimbaya. Congratulations, 1 year in mission. That was a very commendable deed. Congratulations once again. And now, mga kapaglang, we're back on our greetings. I-greet na ako ang akong parents nga naa sa Kamakawan, Indang, Cagayan de Oro City. Nagpuyog ang akong mga igsoon, si Rafi, Glenda, o si Julian. Thanks. Happy Sabbath coming from Jenny Balieta. Wing, your greetings. Yes, I would like to greet my brother Boyet Dinerio in Doha, Qatar, and niece Von Marie Asenas in Doha, Qatar. Also, my sister Grace Andeniero at Dubai. And Alan Carbo at Istanbul, Turkey. Greetings from Lindy Deniero, Andrea, and Joseph. Special greetings to my ever-beloved husband, Ian Sorella of Lurugan, Valencia City, Bukidnon. From loving wife, Jaja, and son, Abraham, we love you. Also to Miranda family, in Savior High Subdivision, we miss you all. Gabor family in Ipunan, Baltazar family in Gusa, Peroche family in Bara, and to our grandfather, Jose Gabor. God bless you all. Yes, akong i-greet ang akong minahal nga asawa nga naa membro sa Dubai Church, si Jerolsly Obsema. Gikan kini sa imong pinalangga nga bana nga si Jerome Obsema. Greetings na gusto i-forward sa mga pamilyang Sibugan family, Ventolero family, Peñas family, mayong adlaw Sabado daw diha kaninyo. And then we also have a greeting, Happy Sabbath, Eden, Emil, Kenken, Ikobi, diha sa Thailand from Raquel. We have, kamusta, kalisod basahon? Yes, Happy Sabbath to Small Group Fellowship sa Lapu-Lapu Extension, Digo City, to our Chairman, Milda S. Torenio and Minda Masenias, Betty Vallermia, and to all the brethren from Corazon Lim, Ibon. O atong pagtagad ang medical mission nga itabo atong May 31 sa Atrium. Is a full-pack day alang sa atong mga kahigalaan nga nakabinipisyo sa nagkalaing-laing serbisyo nga gihatag sa Seventh-day Adventist Church. Medical, dental, optical, tuli, alot, massage, og legal consultation. Ang tanan available og libre sa tanang muduol og nagkinahanglan niini. So usa kini sa mga activities in line with the mission of the church nga himuon kini nga mga activity kay si Jesus ingon siya nga be compassionate. So this is a gesture of compassionate sharing the love of Jesus. Gawa sa ato ang mga spiritual nga mga pag-uplift sa ato mga kabatanunan, we include also sa services labi na gina-offer na to dili lang diri sa limited kay Atrium kay ato makita dinhi ang ato ang serbisyo diri sa haircut, nausab ang massage, ato ang himo kini siya labi na karon sa opening of the school year. Kaya aron po nga nindot po makita ang ato mga batanon bitaw nga naguntingan na, will groom na nga mga batanon, not only for the
mga batanon na to, mga kabataan sa elementary school, kundi apil pud ang mga kuan pod, mga mature na o mga hamtong na nga mga tao. Nagpasalamat mga naaning ato ang service no kay daho katabang ilabi na sa mga kabataan nga nakaabil may sa among pagmangkon nga nagpatuli. So, ilang sa amo daghan pangatabangan sa ilang serbisyo o kami pod sa amo pod nga panginahanglan sa amo ang panglawas. Sukat akong kinabuhi, mapanawa na ako karon ng sugat. Ako gayong grasya sa akong kinabuhi ikan sa Ginoo. We would like to thank the organizations that had helped. Sama sa pananglitan ang atong civic organization, that's the Lions Club, City of Cagayan de Oro, Lions Club International, ang atong ESI, Adventist Layman Services sa Seventh-day Adventist Church, o guban pa ang atong Mindanao, Iligan, Valencia, Adventist Medical Center, with their doctors and nurses na apoy mga sa Bukidnon nga mga professionals ni Adini. O ato po ng mga department sa health nato, sa atong Central Mindanao Conference, Youth Department, and practically all departments dini ang Sabbath School and Personal Ministries. So mauna ang nagtabang dini sa atong medical mission. Ang Wonders of the Past nagipanguluhan sa mga kadagkuan sa North Central Mindanao Conference naga-offer dili lamang sa pag-ugmad sa espiritual nga panginahanglan kundi nagahatag usab kini og talagsaong kasanatian sa pagtabang sa uban. This does not bring only wonders of the past. This brings also wonders of God's compassion. Kini si Annelyn Bitonyo, kaninyo nanimbaya. Congratulations sa tanang mga administrators nga nagpahigayon sa medical mission. Nata dito free tuli, free dental check-up, alot, etc. We're just helping one another in another version. Thank you so much. Congratulations sa tanan nga nagpalayo mga volunteers ni atong maong programa. Among mga greetings pa din from Trinitas to Trinitas Bugo, Cagayan de Oro City, and to my family in Cotabato City, Sovesca family, and my papang and mamang. God bless you all. From Angel Pastelero. Greetings to Mr. Albeno Calet Jr. and Mrs. Grace Calet, Mr. Elvin Alarque, and Mrs. Judith Alacre, Mr. Victor Manubag, and Mrs. Jovelyn Manubag. Mama ni Gab-Gab og Papa. Greetings to Clarice Gel Alacre, Giselle Calet, and J. Ford Calet. Yes, akong i-greet ang taga Mambatangan Church, especially sa akong dasig nga mga elders o sa ako ang husband nga Portigyod kadasig. Gikan kini sa Mambatangan Church. Og ako i-greet ang tanan nga mga taga Davao naami karon diri sa Wonders of the Past. Nagtanaw mi kang Dr. Jacobak. Amo i-greet sila karon diha sa Buhangin. Gikan kini kang Jerry. Thank you. Happy Sabbath sa tanan. Greet ko nila Mami Edna Pabololot, Daddy Iboy Pabololot, Kuya Tap Tap Pabololot, Mama Bebing Peretos, Papa June Peretos, Kuya Jeboy Peretos, Jikay Peretos, ug labi na jud nila Mama Memi Okdaw, Papa Kokong Okdaw, tanang taga Pagatpat o Ganituan Church ug sa tanang taga Dagumbaan. Maramag Bukidnon sila Ate Gaga, Celeste o Kuya Arig. Sunod ng uban kay taas kayo. Happy Sabbath. Greet lang ko sa mga gwapa nga mga batanos sa Trinitas Church. Labi na silang Aileen Pingero, Irish Alferis, ug si Analisa La Victoria. Thank you and God bless your show. Happy Sabbath ug panimbaya sa kabuntagon sa akong mga anak na sila Anjo Nakwa, June Cluster Nakwa, Mr. and Mrs. Jenny Nakwa, Tabamo, and many more. Ag sa akong mga apo nga si Jenilyn Tamandog. Today is June 6 and tomorrow will be June 7. Among mga sabtawgan pang-wish sa amo ang station manager, Pastor Ephraim Pitogo, nga mag-celebrate sa iyang birthday. Wow. Karon nagpa-younger looking na siya. So maguyod na kita ni. Maguyod na kita. Okay. Happy birthday kang Pastor Ephraim Pitogo. We hope to see you more nga daghan pa ang imong matabangan sa Let's Pray Cagayan de Oro. Speaking of birthday, happy birthday and happy Sabbath to Mrs. Morphy Valendez in Angote in Dubai from Inday, Pananga. Greetings. We would like to greet to our brothers and sisters there in
Gantungon, Binuangan, Misamis Oriental, namely Mr. and Mrs. Galarpe and Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Galarpe and family, and to all the members of the church, because we have our coming Revelation Hope seminar there. Greetings coming from Brother Ray Tinampos and Brother Robert Kibado. Yes, ug akong ipasalamatan ang tanan nato nga mga televiewers karon nga nagtanaw labi na sa atong nga live. Daghang kay salamat sa inyong paghatag sa among mga greetings. Ang uban dili namo mabasa sa next Sabat namo ni basahon amo lang ning taguan. Last nag-ingod diri greet namo ang among pinakakusog nga advisor sa youth diha sa Mambatangan, si Hermie, si Kuya Leslie ug si Auntie Gigi. Happy Sabat, daghang kayong salamat. Sa pagpadayon, ako i-greet si Ate Orange o sila Ate Aster Pamisa o sa tanang Pangantukan Church. Labi na jud nila Ma'am Lisa Benedicto o Sir Benedicto o sa tanang mga taga Calabuanes Federation sa Bukidnon o sa Reflectors Fellowship sa Bukidnon, Japon. Especially Mami Nenet Clementsen, Ate Jay sa Norway o advance happy birthday ni Marius Clementsen karon June 1 o si Daddy Harold Clementsen. Ma'am Cora and Dr. Ed Wahiman, good morning and happy Sabbath. Thank you sa flowers. Yes, panimbaya kang Nico D. Loyola, Risa o kang Zach Domiel, Daniel Yolola, gikan sang kang Mami Susie. Og happy birthday day kang Ma'am Cora once again. Happy birthday and God bless. Okay, mga pagpanimbaya po na ako din ha, kang Ate Neda o Ate Daday, ngon man kang Ate Dadak and Sir Bong Camarelio. And sa his family, thank you so much for helping us sa panimbaya sa Kabuntagon. Maayong happy birthday to June Zaira A. Torrentera. We believe that heaven is celebrating a royal celebration right now because God loves you so much. From 3 voices, 1 song member, God bless you all. Yes, mga kapaglaom, labi na sa ato mga televiewers nga sa tibuok Pilipinas nga nagtanaw sa panimbaya sa Kabuntagon. Ang inyong mga greetings maulay tungod may isa ka Sabado. So kung magtap na mo sa inyong mga trivia, sa among trivia, kung mutubag mo sa mga greetings, maulahi tag isa ka Sabado. Okay. So sabtami nga dili ginamo dayon nga matubag na siya tungod kay nag-adjust pa mi sa amo nga time. Pastor Samuel Galarpe, mayang buntag. Dadang kadasig, kalipay, og pagkamagop sa tibok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimo ug sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang kanunay saligan, dalagpanan ug kanunay kauban. Makita-kita kita sa sunod Sabado diri lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya and happy Sabbath. Have a nice day to all. Great lang ko sa mga gwapo o gwapa nga batanon nga si Maylin Legaspi, Lionel Cabiladas, Jade Michael Torrentera, June Zaira, and tanan nga mga taga Cebu San Miguel from Lionel Cabiladas. Yes, greetings kang Sheila Bailio uban sa iyang mga anak Jova ug Jojo, mausad sa Sambuanga ug kang Vietnam ug Ralph Gonzaga, Willie, Jonas, Tara, Rafa, Mia, Arnold, Rogelio, Dudot ug Albert Malcolm from Mama and Kakay. God bless. Panimbaya sa Kabuntagon, Ipunan Villamor Church, Mr. and Mrs. Eddie De Luna, Mr. and Mrs. Ruben Palma, Ruth Aurio, Chris Amantoy, and Mr. and Mrs. Mergrace Tagailo. Dagang salamat. O God bless sa inyo ang pag-adto sa Manila. Pagbalik ninyo ay may kalimti sa inyong pasalubong ni